Na kayo magsumbagay man may. Aw, magsumbagay lagi pero di ko gusto nga mabunog na kumanghot kay bunog naman kana nimong ganiha. Ano sa man imong gustong buhaton ako di ay? Magpabunog. Ay nabuang puno ng kalakihan na. Usa man balibad ka o ako yung bunog nimo. Sige na laman. Aw, nara man ina ali. O anipin. Sumbagag taro. O wapat lagi ay sa pagandam. Bunog ang tarong. Muti muga. Ugapin, sumbag ko nako. Sige. 1 2 3. Oh. Sige na, Pin! Sumbag, Pin! Sakit kayo na. Hindi na, ayaw pa sakitin ako, manghod! Kaya? Sumbag! Tana! Sakit kayo na. Tay sa, pod! Paghulat ba? Napuro lang ka ng lawas, bunugan ang nawong! Ha? Ug mabuong kay na ya. Mamang mabala ka man kay diya itong tahion, sumaga! Ano hala? Sige! Kabuang na imong sinubagan po ng walay umoy! Ngayon kang batang way buot! Sumbag! Pagkaw, sumbag lang maglawas no? Lawas na, wakay buot mo sumbag! Sige, sumbag! Sumbag! Bunuga! Sige yun! Oh, ato sa pahuway sa! Pahuway sa! Kasi po ka pahuway sa, oh! Padayon, asa to pahuway? Oh, sige! Bunog! 1! Sige, bunog! Sige, Pin, subaga! Pagklarong po ano imuhang barog. Sige, subaga! Kapag subag po ka, anaa ba? Anaa! Sige! Subag! Ay, ya. Inanaon din na pagsumbag squad. Kuan ka na ang juk-juk ramang guto. Di mo ko tinilog sinumbagay god. Oh, juk na. Binuang ramang to. Ikaw yung nagbinuang, ikaw. Dali hare. Dali dayon hare. Dali dayon hare. Hindi okay. Kuan. Oh, ay nisig tingog. Unsa man katino nang hinahingon ako atong kasumbagay kuno mundo na kumangod. Inorong buyaks? Dili, kuan ramang guto. Pagilaw. Gitabahan ko na lang duhaya. Oh, gitabangan dai ninyong duha. Karon, pagsumbagay mo. Ay, si kuliwan niya pagsumbagay mo. Ikaw po dali hare. Dali hare. Pagsumbagay mo. Buyaks. Binuang ramang to amo. Pagilom ba? Ug mabuno ganin akong mangod, ana imong mangod. Bunugong di po kanako. Sige. Unsay bunog gundokyo? Ug unsay mahitabo na akong mangod, mo po na mahitabo nimo. Pag sumagay na mo buyaks. Okay. Ay, pabunog, Pen! Sao naman ni Ron? Isa do. Ben! Ay, bunog, pabunog, ra! Ay mo si Dok yung pagsumbagayon. Ay, sakto na, Pen! Kapag sun kuya. Oh, henta na to, tumba na, Dok! Ayun na lagi. Okay. Tumba na. Daog si Buyaks.